Diri sa 1 Korinto 13:3 hangtod sa 6 nag-ingon diri nga, bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga aniya kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kun wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. Ang gugma mapailubon ug maluluyon, ang gugma dili masinahon ni pagpasikat o garbuso. Ang gugma dili bastos o hakog ug sukanon. Ang gugma dili madinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mapailubon, matinuohon, malaumon, ug mulahutay gayud. Mao kini ang tinuod diri nga naisulat sa Biblia.